Water sports event nga bangkaton kun lumba sa mga bangkero sa barangay Puok, Dakbayan sa Talisay nining tuiga, gisalmutan usab sa mga bangkero gikan sa silingang mga rehiyon. Ang live report ni Femari Dumabok. Mem. Yes lang tinguha sa mga opisyal sa Barangay Puok nga makahatag kini og dugang dungog sa Dakbayan sa Talisay ug mamahimong usa sa mga inila nga water sports event sa nasod ang maong bangkaton. Karong tuiga, misalmot ang mga bangkero gikan sa silingang lalawigan sa Bohol ug Negros. May mga misalmot usab nga gikan sa Iloilo, Eastern Samar, Leyte ug may gikan sa Zamboanga, Sibugay ug ubang bahin pa sa Mindanao. Matod ni Puok Kapitan Osmundo Manrial Jr. nga sa nangaging katuigan, mga bangkero lang sa barangay ug sa mga silingang barangay ang misalmot sa water sports. Gisugdan ang pangkaton sud na sa pipila ka katuigan, isip kabahin sa kalihukan sa piyesta ni Senyor San Pedro. Unang magtigi ang duha ka bangka nga adunay tagsa ka bangkero. Diskarte sa pagpangandam sa makina sa bangka ug ang pagbalanse samtang paspas sa ilang pagmaneuver niini. Hangtod na nga adunay ilhon nga champion. Promote sa atong mananagat, daghan na sila suod sa diri sa atong mananagat kay kuan ko sila murag 3 days na nangatog diri ang mga tao. At the same time, promote na po sa lugar. Promote sa lugar kana gyud mga dako kay kuan tumbong og toyo. Matod ni Ivan Raytan, SK Chairman, ug usa sa nangulo sa kalihukan nga tinguha nila nga maila sa tibuok nasod ang mga water sports event. Dakong natabang nausab kini sa pag-promote sa ilang panginabuhian nga pagpanagat. Og nakatabang usab sa mga mulupyo, ilabi na sa mga batanon, kinsa mas maingganyo sa mga paugnat sa kusog. Gani ang buntag, grabe ang panagtapok sa mga mananaway diya sa baybayon sa Barangay Puok. Lakip na ang mga bata, ilabi na kay holiday. This is something for the new generation to venture kay sa mga naanda na to nga sports, volleyball, basketball. Pero kani if they have interest in kanang murag thrilling gani kayo nga kon adventurous kind of sport. Kay mostly mangud sa mga drivers, mostly sa mga piloto, mga kuan gyud kanang batanon kay kinahanglan gagmay man para kusog mo dagan. Katabang sa mga tao malipay, na mga balikbayan nga moari diri. Ang tanang mga naway malipay sa sila. Ning tuiga, may 50 ka mga bangkero kun doble itandi sa niaging tuig nga misalmot. Hinungdan nga unang higayon kini nga duha ka adlaw gihimo ang tigi. Lana dunay duha ka kategorya ang maong tigi. Una ang open o formula category ug ang ikaduha maong angat sa dagat category. Din ang matag kampiyon nini makadawat og tag 50,000 pesos samtang makakuha usab og tag 30,000 pesos, 20,000 pesos o 10,000 pesos ang mga makalangkat sa second placer, third placer o ang fourth placer. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.